Hay mga guys, mo din yung kauban naghangit og laag sa kuan. Mayahay nagbugat-bugat ng ilong tinungas. Da. Muan kay panglaagan eh kanang dili ka bugat-bugat ilong. Pa. Oh, tanawa. Oh. Diwal lang dila. Hey, mo din hindi ang piting kapuya dari tumason. Dip. Mo din yung baklayon sa Mayahay Island. Og mga guys, kung manlaag mo dari guys. Text lang mo sa ko guys. Or i-message ninyo ang akong Facebook page para matultulan mo sa dalan, matuduan mo sa dalan. Tanawa na akong lunas loyo guys oh. Bukat-bukat ng ilong oh. Tuga-tugag laag. Pagtungas tayo, di tayo mao. Layo pa. Oh. Oh, tuwa guys. Hala, dira. Ay kanding og iraw sa aginan guys. Ang camping ta diri basi mugukdan ta ba. So guys, kung manhi mo rin padala mo tubig ko, para dili mo kapon kay tubig diri gid. Bukid yo. Oh guys, tubig agad sa tunaan ng nader eh. Hindi gini mainom siya pwede. Kung gusto mo mainom, pwede apod. Mahangyo apod siya. Guys, mao ni Mayahay Island. Lisod magagyanan, dili ni yahay. Layo pa ba? Ha? Layo pa. Ay doon lang kay danaw. Lagi. Nawa. Galisod na ng nakong loyo. So guys, mao na siyang pasulod diri sa Mayahay. Guys, tan-awan ninyo. Unsa kayahay ang dalan kay dating lapo ka. Nakakagabasta kung nakamanhi ka diri guys. Pero guys, ang mga view dito tan-awan niyo nasa katkat. Dili pa may. Oh, di ara guys, nag-glow-glow na oh. Nag-glow-glow na ang mga kawanangan diri. So guys, mo din ang Mayahay Island diri guys oh. Indot kayo guys oh. Guys, tan-awa guys ang Mayahay Island. To arang view. Paano siya overlooking ni siya guys. Kung manlag mo diri, pwede kayo manlag diri. Ano siya doon. So guys, morning guys. Dagang kinang lag diri guys no. Wow! Kasi kang gabi man laro.